Para naa kay peace of mind, kinahanglan gyud nimo mag-set og boundaries. Protektahe ang imong kaugalingon. Kay nay ubang tao, kusog mo abusar. Hutdon imuhang kusog. Tabangan nimo, dili makontento, abusaran ka. Ang ending, ikaw pahimuong dautan sa mga hudas ug batasan. Mapahimuslanon kaayo. Kung maayo ka nila, i-take advantage imong kaayo. Kay kabalo sila nga buutan ka, sabton ra nimo sila. Mong balik-balikon pud nilag abusar. Kay sa ilahang tan-aw, okay ra nimo. Wala nila makita kung unsa kalisod ang imong sakripisyo, sayon-sayonon ra kanila. Ayaw basula ang tao nganong nausob sila. Nabuutan sila nimo kaniadto unya karon nausob na. Nikalit ka usob kay kiapusaran siya. Kaniadto ingnon siya, sige dol anak kay buutan na mo hatag dayon na nimo, walay problema na. Gipa-eskwela pa mo anak. Ang nagpa-eskwela munas kinhawa. Isayon-sayon ra siya. Unya, siya ang nagtabang, siya pang dauton. Gahatag siya kapital para negosyo og buhig mga hayop pero gisolo gibulsa nga para lang sa iya unta para sa ginikanan kung magkinaunsa. Pero siya ang dauton, ang kinabuhi dili permanente. Bisan unsa pa ka maayo sa tao nimo na ay hangganan ang tanang butang. Kung gusto ka nga nila mausob ang tinagdan sa tao nimo, irespeto, ayaw abusari. Inyong gisayon-sayon sa inyong pagkamapahimuslanon. Unya kay nausob na siya, kay naa na siya'y pamilya, gi-prioritize na niya ang iyahang pamilya, dauto na ninyo sa laing tao. Ang mga taong mga marites pod, i-judge dayon siya nga maot ug patasan, dili na maduulan. Wala sila kabalo nga ang tao napudpud nagsigig tabang. Unya ang taong gitabangan mga hudas ug batasan. Tanang butang naay hangganan. Unya ikaw gidaot, sige lang, pailog. Kay nakita na sa kahitasan. Amping, God bless you.